Anniversary namo karon. 13th year of marriage. Na ako'y flower. So, na ako'y flower. Sayo kaayo gi-deliver. Samtang ko ng laba, nay nagmaayo. Nangita sa ako nga, sus, grabe ka. Kanang na surprise ko kay yaman gi pada sa asa ka to, graba ka to or lala mo kanang gipangita ko. Nya ang nagdasad kay yasa gibutang sa luyo. Nagtuo ko unsa. Sus pag-ana niya ba. Hala flower, sus lipayan ako. Lipay kay sinang banding. O di ba? Bisag kinsa di malipay ani. Kadaghan o. Oh. Kuan na kami karon 13 years. Happy anniversary. Rene, happy anniversary. Salamat sa imong flowers kanang surprise flowers nga with card. Tara ang card. Tara ay. Kanang muna siya iya gihatag sa ako. Ako ni videohan para dili ni malaya kay malaya man jud ni. Dara. Nagyaw-yaw lagi ka mo. I love you. Dara. Happy anniversary Rene. I love you sa flower. Kuan ka bo flower? 1, 2, 3, 4, 5, 6 flowers. Thank you. Ang ako di ay gi kuan, gi decorate. Yan ang hinatag. Wa man ko'y nakita nga kanang kuan sa gawas ba kay mangita unta ko kay ako pormahon nga heart. Nya ibutang nako diri. Sus karon, kuan ni siya, card ni siya iyang gihatag sa ako. February 14, 2003. February February 14 pa na siya, 2003. Kanang uyab pa mi. Oh. Dugay na kayo. May gani nakakita ko. Asa man ko mangita ani. Nakakita uroy ko kanang card. Ako nabutang kadako sa heart. Tanawa yang gihatag nako. I'm the one I love. O di ba? Ya kani sad ang t-shirt nga akong gisuot, yan sad ni hinatag. Yan man ni hinatag ma. Dugay na kayo. Kuan man ko sa una kana ganing daot. Gian ako niya, nganong gipalitan man ko ani nimo kadako man ani. Kadaot kay nako, dili nako isuot kay perting daota lawlaw kay sa nga tanan. Karon kay murag ni dako-dako nako ako nang gisuot niya. Pila na ni katuig. Kanus ani niya gihatag nako. Dugay kaayo na wala na ko kahinumdum. Thank you sa flower ner. I love you. Nya na ako ipakita ninyo na may giveaways. Pagkasal namo dara ang date. Nan maklaro, picturean na lang ni nako no. Dini maklaro, picturean na lang nako. Bell. Ako ipakita ang katong kanang date. Ako ipakita ang date. Mo ni siya among giveaways. Na I heart. Kuan ni siya. July 28, 2007. Ako ni picturean para makita ang kanang kuan. Bell. Duha man ni kabuk gani inahabilin daghan kay gibuhat ni Berna. Si Berna ba yan nagbuhat ani iyahang igagaw. Supportive kaayo to siya. Gipaningot uroy ko. Nya pakiton ta mo sa isuwat. Dili lang. Pakiton ta mo. Sige, di lang. Picture na lang, picturean ako. Dara, thank you. Ako ning i-videohan maayo kay kuan siya. Mahurot man ni o makuan man ni siya malaya. Picturean ako. Thank you kayo ha sa pa-surprise sa imong flower ner.
Ganahan kay ko. O di ba? Wa jud ko nagdahom nga imo ko gitaga og flower. Happy kay ko sang tanan. Nya happy sad ko nga good health tang tanan. Happy anniversary. I love you. Ato ning videohan kay basin malaya. Bye-bye!